Baga higalag kumusta mayong buntag no. Good morning, good morning. Ang kumusta mong tanan diha. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Morning, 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 morning. Good morning, morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning. Maayong buntag sa tanan nga mga naglantaw karon sa tuang Facebook Live. Kumusta mong tanan diha mga minahal? Welcome diri sa atong pagpanaguban sa tuang tulumanon pabuhagay sa buntag. Pabuhagay sa gibati. Doon na tayo VIP combination nga apod-apod karon. Halang mga higala sa tanan nga mga kinabagaan nga mga katawan. Nga mga dugay nang nangandoy og kadaugan. Kay kanunay nang nakaangkon og kapildihan. So karong adlaw mga higala adlaw nga Miyerkules. Marso 6, 2024. Kumusta ang tanan nato nga mga minahal? Maga uban ta mga minahal sa tulumanong pabuhagay sa gibati. Undangin na og himo og problema. Morning tang asa dapit insaktong address ka sa CDO kay musugat me watching from Bukidnon. Ika ni Ma'am Ninit. Ma'am Ninit na ako diha sa Bukidnon karong adlaw anas Bukidnon naas Cagayan. Sa MacArthur Park diha sa Cagayan de Oro City. Wala ka mga musugat kay gusto mo palit sa ato nga mga epektibo nga mga produkto. Sugat mo mga higala, one set sa produkto 750 pesos. Sa mga magasugat o makapalit og one set, ili mga higala maangkon ang atong tatang VIP guide, VIP code, tatang VIP target guide, tatang VIP angle guide. Kauban sa co-angle guide. Di ta mo ondang og bagdok hangto di ta makabawi sa atong pili.
Ayaw mo kalimot mga higala, mga minahal sa ato nga mga epektibo nga mga produkto. Ang BioHerb Healing Tiki-Tiki BioHerb Capsule, BioHerb Oil, BioHerb Eye Wash, BioHerb Herbal Beauty Soap. Ini mapalit sa itong mga designated outlets at ang mga dealer, reseller diha sa inyong dapit. Mapalit usab ninyo atol sa mo pagpahigayon og sales tour diha sa inyong lugar. Mga minahal. Nawala po din yung FB kagabi eh. No, nawala inyong FB gabi no. Parehas tapor tinakong kuyawa. Nakuyawan ko kay kung mawa. Susunsaon na lang ang akong group chat. Maayo lang gani kinibalik. Lahi niya nga wa na mo balik. Oy, hakaroon lawa mga minahal, magpahigayon ta og birthday sales tour. Magsugod ta alas 8 diha ta sa may Jollibee Toledo. Alas 9 diha ta simbahan nga Katoliko Buanoy Balamban, Cebu. Alas 9:30 7-Eleven Asturias. Pagka alas 10:30 diha ta sa FB Gasoline Station at bang simbahan nga Katoliko Tuburan, Cebu. Pagka alas 11 diha ta simbahan nga Katoliko Tabuelan, Cebu. Pagka alas 12 diha ta sa may simbahan nga Katoliko diha mga minahal sa San Remigio, Cebu. Anha musugat ang mga taga-Bugo, taga-Daan Bantayan, mga taga-Bantayan Island, mga taga-Sugod, mga taga-Katmon. Anha diha musugat karong adlaw bagahigala. Ilang ko mo saad mga pinalangga, mga minahal. Ang kadaugan mo'y maghatag o katinawan sa tanan. Sogat mog siguro karo adlaw mga minahal diya sa inyong lugar. Ayaw gyud na ninyo og si Pieta. Karong umaabot adlaw nga Biyernes, alas 8 na Amidas Plaza Pinamungahan. Alas 9 simbahan nga Katoliko Aluginsan. Alas 10 7-Eleven Barili. Alas 10:30 diha ta simbahan nga Katoliko Dumanhog. Alas 11 atubangan simbahan nga Katoliko Ronda. Alas 11:30 diha ta atbang sa munisipyo Alcantara. Alas 12 diha ta sa simbahan nga Katoliko Mualbual. Alas 12:30 JJL's Tour Badjan. Ala una simbahan nga Katoliko Alegria, Cebu. Alauna imedia waiting shed at tubangan sa munisipyo Malabuyok, Cebu. Alas 2 simbahan nga Katoliko Hinatilan, Cebu. Alas 2:30 simbahan nga Katoliko Sambuan, Cebu. Pagka alas 3 sangtod alas 4 diha ta mga minahal sa Pantalan sa mainit uslob. Ayaw gina si Piata mga higala. Kay nag-undaspat gyud ta dihang dapita ni adtong adlaw nga Biyernes. Giingnan nga gara-gara ko ato. Ako mong giingnan nga sugat mo kay bawion na to tanan ninyong pilde. Nakabawi ang tanan. Sana all. Nakabawi ang tanan. Sana all. Nakadaog ang tanan. Sana all. Nga mga nanugat ni adtong adlaw nga Biyernes. Sana all. Gikan dias Pinamungahan, dias Aluginsan, Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualbual, Badjan, Alegria, Malabuyok. Sana all.
Diha rang dapita ang nabulahan kay mga nanugat mga minahal ni atong Biyernes atong gihatagan og usa ka kombinasyon 708 atong gipa all draw wa tay gipa magdukan lain katurag yung 708. Sana all. Ning buhagay mga minahal alas 9:40 pagkaundas pata mga higala. Sana all. Imo pahikapon anang imong kasing-kasing. Malipay na lang bagyod kang hikapon na kanunay sa lain. Kani adto ako ragyod ang maghapyod-hapyod sa imong abaga. Karon lain ay nag-unlan-unlan sa imong bukton ug paa. Karon adlaw mga higala. Sugat mo siguro ha. Birthday Salt Store, one set sa atong produkto, 500 pesos ra. Mga minahal, karong adlaw, dalha ang mga epektibo o garantisado nga mga produkto. Ang BioHerb Healing Tiki-Tiki, BioHerb Healing Oil, BioHerb Healing Eye Wash, BioHerb Herbal Beauty Soap, atong BioHerb Healing Capsule. Sa mga makasugat o makapalit og one set nga nagkantidad og 750 pesos, inyong maangkon ang Tatang VIP Code, Tatang VIP Target Guide, Tatang VIP Kuanggol Guide. Hinigo kaayo nga atong kuanggulan kagahapong adlaw na kaduhaan. Karong adlaw mga minahal, sugat mo og siguro. Higayon na ninyo. Alas 8 na ami diha sa may Jollibee Toledo. Pagka alas 9 diha ta simbahan nga Katoliko, Buanoy Balamban, Cebu. Alas 9 na diha mga minahal. Alas 9:30, 7-Eleven Asturias. Alas 10:30 diha ta sa may FB Gasoline Station ato ba nga simbahan nga Katoliko, Tuburan, Cebu. Pagka alas 11 diha ta simbahan nga Katoliko, Tabuelan, Cebu. Pagka alas 12 simbahan nga Katoliko, San Remigio, Cebu. Sugat mo og siguro mga minahal. Ayaw ninyong sipiya ta mga minahal. Kay ang kadaugan maanaa kaninyo, manaausab ka na ko. Maunang makadaog mo, makadaog sad ko. Wa na'y paglaong. Kining akong pagbati. Permi na lang masakitan. Wa na'y kalipay ang akong dugang. Higugmaon ra kog pila ka bulan. Human biyaan. Huway gugma nga naabot sa kong kinabuhi. Nga may abot og katuigan. Mamiharag yung mga kanahan. Igo ra nilang masakitan ang akong dugan. Shout out Ma'am Bibi. Oy,
salamat kay doon na tayo 83,000 Facebook followers. Tungod sa iyong pagsuporta, tungod sa iyong pagpadayon, tungod ni sa inyong paglantaw kanunay, pag-share kanunay, tungod ni sa inyong pagmahal diri kanako. Ayaw kong ingatanan naglantaw karon numero ray giapa. Ayoy! Wala lang yun mo gugma. Ayoy! Balakan ta mo guay gugma. Ayoy! Di ara. Ayoy! Pirmi na lang masuko. Pirmi na lang magdumot. Kay wa na'y gugma. Ang dughan puno sa kaaligot-got. Ayoy! Kinsa raman gihapoy nag-antos. Di ba? Ang pirming masuko. Ang pirming magdumot. Daling mahiubos. Uway kalipay di ang dapita. Ayoy! Kagulanan ragyoy maatua. Ayoy! Mauna nga sabtang madala pa. Ato gyud ipatigbabaw ang atong pagpanagigugma. Ayoy! Ayoy! Okay mga minahal, nagkakasalamat strand nga mga naglantaw diha karon. Ogo niya mga minahal. Karong Marso 9. Sugat mo og siguro na ami diha sa Dipulog City, Zamboanga del Norte. Alas 8 hangtod alas 9 na ami diha sa Casa Jose. Alas 11:30 atubangan sa Mons Grill, Mahayag. Alas 12:30 na ami diha sa may Witty Shed. Atubangan sa Blancia Hospital, Blancia, Mulave. Alauna hangtod alauna imidya na ami sa punuan og akasya at bang sa Sea Oil Aurora. Alas 2 hangtod alas 2:30 hangtod pagyud alas 3 na ami diha sa simbahan nga Katoliko Maranding Lanao del Norte. One set sa atong produkto sa Bohol, sa Mindanao, sa Leyte. 750. Ayoy! Ayoy! Sugat mo siguro. Dala ang atong epektibo nga mga produkto hilabi nga pinaka-epektibo gyud nga pinakalami. Ang BioHerb Healing Tiki-Tiki. Timan igyod ha. BioHerb Healing Tiki-Tiki. Basaha gyud ang pangalan BioHerb Healing Tiki-Tiki. Ayoy! BioHerb Healing Tiki-Tiki. Ayoy! Basaha gyud ang pangalan sa butilya. BioHerb Healing Tiki-Tiki. Ayoy! Mauna ang epektibo, pinak-epektibo nga produkto sa inyong minahal nga Tatang Melchor. Ayoy! Undang nasa pagbako. Uwa na kay luha. Ayoy! Naughan na kapisan unsaon ni mo hilak. Wa na gyud mo agas. Uga na gyud, wa na gyud mo basa. Ayoy! Ayoy! Ayoy!
Usaga sa tanan nga mga naglantaw karon mga pinalangga. Kapait sa akong kinabuhi. Ayoy! Mutamis ra gyud og mukhaon kog kalamay. Ayoy! Kung di gyud kamayan. Nagpait gyud. Ayoy! Ayoy! Sige lang. Lisod man ang akong kinabuhi karon. Kung di ko magtarong, mas mulisod ba ni Puhon? Ayoy! Sa tanan nga mga naglantaw diha mga pinalangga ha. Ha? Soft dilan mga kahigalaan, kamong tanan nga mga naglantaw karon, malipay mo karong adlaw mga higala. Muli nga tapal bisag unsa nga sakit ato nang napatunayan bisag asa nga dapit di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton tanan mo sakit sa bioherb ka na walaon. Bioherb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan. Bioherb atong tumaron kung ang gibati dili masabtan. Wala na problema sa imuhang mga balatian. Basta na ay bioherb, hurot yun na siya kawagtang. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit ato nang napatunayan bisag asa nga dapit di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton tanan nimong sakit sa bioherb ka na walaon. Bioherb na taga, epektibo ni nga tambal. Bioherb na taga, watang ang sakit nga sa gambal. Bioherb na taga, para puluta sa kalipay. Bioherb na taga, para ang lawas kay mahapsay. Bioherb na taga, epektibo ni nga tambal. Bioherb na taga, watang ang sakit nga sa gambal. Bioherb na taga, para puluta sa kalipay. Bioherb na taga, para ang lawas kay mahapsay. Bioherb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan. Bioherb atong tumaron kung ang ibati dili masabtan. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit ato nang napatunayan bisag asa nga dapit di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton tanan nimong sakit sa bioherb ka na walaon. Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa Bioherb Tiki-Tiki. Pero sa sa mabang nag-take jug ko masuka-suka man ko naghihubak man pug ko endot jud siya tayo kay kung nagkaon og bahaw DJ ako kay kasulti ni na paggamit na mo og bioherb tiki-tiki kay nindot kay siya effect among silingan DJ may take din siya DJ nya katong ako amiga pod nga gikutasan siya nya lugos jud siya kaginhawa ako siya giagaan naulian jud siya DJ. Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa Bioherb Tiki-Tiki. Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa Bioherb Tiki-Tiki. Pagkagani, katulugon ako. Hindi na pala sa kutuwit iba. Yung lubi akong tulog din akong kaon. Murag medyo nindako-dako na prod. Kung anak ko nakot nga, ikaduhan na nakabatol na ko nga hurot. Pero grabe din pagkatulugan magabi. Advice sa uban nga wala pa nakagamit sa Bioherb Tiki-Tiki. Gamit na mo kay lamig itag tulog din. Ang atong kaon, murag nimbalik na. Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa Bioherb Tiki-Tiki. Atong paminaw ang laing kasinatian nga makapamatuod sa Bioherb Herbal Tiki-Tiki. Bioherb Herbal Tiki-Tiki. Isa ka ngalan mo? Si Cherry. Chire. Escarsa. Diin po yo. Diri sa Regalado. Kanlaon. Oh. Nung sa may nangaayos sa imo balatian. Akong bati nga may bukol gani ko diri sa may sulok-sulok. Nya mo man tong ning sugat ko diri una-una. Amo tong amo ang giinom. Itabangan na mo giinom niya dali ra ka na hurot kay hambal sa akong banan. Maayo gi kuno imnon nya ira ginatungab. Tapos siling ko nga ay sa sunod semana para bata mabakal siniliwat kay kada semana ra gud na sila kakadto dira. Po naana siya nga ay naamo boy balik sa tanang tindahan palit sa mahurot singon siya nga utos niya lagi bahala ka na. Turusan na maayong Bioherb. Isa ka ngalan mo? Si Cherry. Chire. Escarsa. Diin po yo. Diri sa Regalado. Kanlaon. Oh. Inyong nabati ang tinudanay nga testimonya nga natabangan sa Bioherb Herbal Tiki-Tiki. Busak kamo, unsa ang inyong ipaabot? Sulay na ang kaepektibo sa Bioherb Herbal Tiki-Tiki.
atong paminaw ang laing kasinatian nga makapamatuo sa BioHerb Herbal Tiki-Tiki. Isa ngalan nimo? Si Erlinda Hiliera. Tagadiyan kini ka? Halokap. Unya unsa gisigihan nimo inom nga nauyon na ninyo? Tiki-tiki. Mao na giinom sa kumbata na magbutod iyang tiyan. Dayong mula siya magkalibanga. Mao na iyang giinom niya. Yara ng tungabo. Di na niya kutsaraon. Kaya mao naman siya kulang na kunong kutsara. Nya, mao na ang ingon ko nga. Wala po dong kayo. Mahurot na. Wala na tayo kapalit. Ubra patas kampo ane. Pilara mangguna mga. Kung sige ragod kay budget puta kay pigado bayaron. Mao na karon kuan mo palit ng kuaning ilahang produkto kay mao man ni ginainom sa kumbata. Karon gani gilantan mao ni ako ipainom ani gabot. Isa ka ngalan nimo? Si Erlinda Hiliera. Taga Lokap. Lokap Kanlaon. Laon City, Purok VIP. Inyong nabati ang tinudanay nga testimonya nga natabangan sa BioHerb Herbal Tiki-Tiki. Busak kamo, unsa ang inyong ipaabot? Sulay na ang kaepektibo sa BioHerb Herbal Tiki-Tiki. Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa BioHerb Tiki-Tiki. Tapon akong bata na nagdula ba mga alas 11 pasado na dula sa among balay din kalit og sulod sa amoa din nga ingkon dol siya ang inahan babalog pagkat wala dang tig mga 5 minutos nagba ang bata na bunal sa simento din agaw asawa kay wala man ko diha sila ra diha ug katong kamugulangan kuan didutan ng tiyan ba din dili pwede naman kahiag tiyan din bukbuko na lamang hindi kay na mo kuan kanang tiki-tiki agbata kay naligo sa singot pagkataod-taod ningon nga sakit iyang baba nakatingo dila kagong asawa oy ingin siya wala pa tong tambal patay yung bata kay di naman madu gahi man kayong tiyan no? Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa BioHerb Tiki-Tiki. Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa BioHerb Tiki-Tiki. Ako ni salig na jukog dago sa Ginoo sa produkto nga tiki-tiki kay sa panahon bitaw sa akong mga apo bitaw nag-eskwela siya niya di isa kakaon ba kay antiyan ni burot nga nagburot gid siya niya nagsige na ko gilak adto kay unsa na ko ang batang ikagabi imo dako kun sud antiyan ni kabuntag mo pa man nakunsam na ko ani niya moto nagpangutan ako unsay akong buhat-buhaton gid ana unsa itambal moto nga gabati man ko nga ang BioHerb Tiki-Tiki sa tanan di ay na di mo to nagpangita ko na naabot ko sa merkado la na may balik na hutdan man pod di nagsiko pangutan asa ko mamalit og lain mo tong ingon man silang na ako noy usabot sa sulsugan nga namaligya mo to nga ako jung gipangita nga asa pod siko nagnita jud og taga sulsugan ba nga asa pod niyang namaligya mo to nga ako mong nagit-anda sa lungsod niya naa day siya ko nangutan ako nga naa pa kay baligya nga kuan isa nga unaan ako so salamat sa Ginoo kay dako kay ko problema lagi sa akong apo mo to nga may kay diha gid sa duha ka buok na lang sobra mo to ingo nga bahalag pila na ako jud nang bayran ako dako jud pagsalig anang tambala uban pod sa Ginoo to nga di atong higayon na nakapalit ko mo tong nakatumar akong apo sa usa ka higayon sa iyang pagtumar ni hupa dayon yang tiyan dayon pagkaugma nangahay ko siya pagkaon ako niya ako na po'y nagkuan niya ba nga ay palabi dong siya dungagi pa jud ko ama nako ayaw dong ay palabi kay pila ka adlaw ka nga di kakaon mo to nga nagpasalamat jud ko sa Ginoo anang produkto nga dako jud nag-ikatabang nato maura pud na ay ugan ta jud karon mo gid akong gisaligan bansa mga apo mo nang gari nako ay wala intigi-tigi salamat sa Ginoo Rosalina Hando mo. Ayaw na pagdugay-dugay pa, palit na sa BioHerb Tiki-Tiki. Diha, ako kanimo malipay. Ikaw ray maghatag na akong kalipay. Ayoy! Kumawa ka mawagtang ang akong kalipay. Ayoy! Hulipan sa dakong pagbahay. Ayoy! Maong ayaw kiyo kong biyae. Kaya kung ibo kong biyaan ko sa kalipay. Ayoy! Duawon ko sa pagmahay. Ayoy! Ayaw kong talikdi. Kaya kung ibo kong talikdan, gitalikdan ako sa kalipay. Ayoy! Mag-atubang ko sa dakong pagmahay. Ayoy!
ikaw ang akong kalipay. Kung mawa ka, mawa yun ang akong kalipay. Ayaw kong biyahe. Haron magpabilin ang akong kalipay. Bagdok ta karon haron makadaog ta malipay. Kadto mga wa kadaog makadaog ramo haron mo malipay. Karong adlaw do na ko ihatag nga inyong ikalipay. Pag-share lang mo akong kalipay. I-share lang ninyo mga minahal ang ato ang Facebook Live. Haron ko malipay. Salamat sa mga naglantaw karon onya kamong tanan diha, no? Gusto ko nga malipay mo. Kay inyo man kong gilipay. Pinaagi sa inyong pagsuporta. Mainiton kaayo nga pagsuporta. Bagahigala mga minahal. Ni adtong adlaw nga Lunes nag-undaspat ang ato ang 389. Ha? Kay baluko nga daghan kaayong nakadaog nagilom-ilom lang. Karong adlaw sugat mo siguro na ako diha sa inyong lugar. Ayaw ninyo og sipyata. Kay kung inyong sipyaton, di mo malipay. Karong adlaw, salamat sa mga nag-share ha. 93 shares. Di ay 93 kabuok ka nag-share. O niya, di ay 268 nga naglantaw. O niya, mag-share ni tanan, malipay ta. Shout out mag-TC Duning, Boss Rini Monter, diha sa Urmoklete. Ni Ma'am Adja, ni Boss Luloy, ni Boss dito sa Tacloban. Boss Arnil, ha? Ma'am Erlinda Hesta, good morning. Good morning sa tanan nga mga naglantaw karon mga minahal. Kay kamo akong gimahal. Di ko gusto nga dili makadaog ang akong mga mahal. Gusto ko makadaog mo mga minahal o kanang mahal. Kana gyong dako-dako haron malipay ta mga minahal. Busa karong adlaw mga minahal, sugat mo siguro. Alas 8 na ami diha sa may Jollibee Toledo. Alas 9 simbahan nga Katoliko Buanoy Balamban, Cebu. Alas 9:30 7-Eleven Asturias. Alas 10:30 diha ta sa may FB Gasoline Station. At bang sa simbahan nga Katoliko Tuburan, Cebu. Alas 11 diha ta simbahan nga Katoliko Tabuelan, Cebu. Alas 12 diha ta simbahan nga Katoliko diha sa San Remigio, Cebu. Shout out ni Ma'am Jocelyn Igea Gopi, ni Ma'am Nora Damasya. Shout out ni Boss Edokins Asusina. Shout out ni Ma'am Elizabeth Kahis. Shout out ni Ma'am Marivic Salim. Good morning ni Ma'am Philip Tyros, ni Ma'am Kim Artim.
nga taga Southern Leyte na karon sa gawas nasod. Daghang salamat ni Boss Ray A. Pistanyo naglantaw karon. Shout out ninyong tanan. Hello ni Mama Rosilyn Nogratang Aridaan Bantayan. Kinakits na lang ta mga tagadaan Bantayan kay moanha araman sila sa San Remigio, Cebu karong adlaw. Karong alas 12 sa udtohan na ako diha sa San Remigio, Cebu sa may simbahan nga Katoliko. One set sa atong produkto 500 pesos. Ato nang gipabaratuhan kay nakadaog banta. Ayoy! Usa pa pod, birthday pod nako. Ayoy! Kung wa pa ko kadaog, 750 gid na. Nga kadaog man ko 500 na lang. Ayoy! Bahin-bahin tas grasya. Ayoy! Shout out Ma'am Vivian si Laga Buntuyan di Asbalamban, Cebu. Shout out Ma'am Juanita Gadapan de la Rosa diha sa Cagayan de Oro City. Shout out ni Ma'am Rosilyn Ogratang layo kaayo San Remigio. Muduol ra na ma'am. Ma'am TC Duning, sugat ko tang sige. Sugat mo karong adlaw. Shout out ni Ma'am Kim Artim Moitang, salamat. Shout out buntag dakpon ni nato si 2 PM ron adlaw di nato padaganon muraway tag iya sige hupad-hupad. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Kisa man ni palihog, ma'am? Si Arlene. Ma'am Arlene Dab. Hey, sir, good morning. What happened to your Facebook account? Registric. Na-registric. Saan naman na? Oh, mubo ra, 6 days. O niya, usaman, okay na ito ang mga reservation diha? Ato na silang kung ano nga magpa-reserve niya gyud kay ugma ni nila ako ipasa. Last day ugma or mudawat gihapon until Saturday. Oh, until Saturday. Okay. Alas 12 sa gabi eh. Alas 12 sa gabi. Oh. Alas 12 sa tungang gabi eh. So kana mga followers din nga taga CDO pa-reserve di mo sa Prada kay para maka-avail na sila sa 750 nga promo. Unya, pwede rag anak sila mo-contact di mo? Pwede ra oy. Ne, wala naman kay Facebook. Oy, ang messenger na araman. Kana lang live di ko ka-comment. Pero makakita ka. O makakita ako, makashare ko. Da. Kay nasuka ang Facebook kay robot daw ko mag-comment. Mo gani daghan sa comment limit man guna. Pulo ka buok ayo na ginag-usbi ayo pala pa sa pulo. Dili kay murag kuan man sad good kanang murag na kuan sad ko ba kay every month yun gina-register gid ko. Before ka mag-anhi, inana sad last month ana sad. Ko agugoy ngano ba gid ni? Dili ko ana kada betong masobraan. Dapat sa kuan bisag kalima lang ka maka-comment okay pa na pero mulapas ig kapulo mo din na gina okay. Bitaw mo sa iyon sa IT bitaw siya nga. Ayaw gyud in kuan gina siya interval gyud kinahanglan nga 5 minutes daw pag comment daw nimo. Interval daw 5 minutes na pud ana. Ayan sa man lagi nga makatawa man ko nimo Magduda mo guna si FB nganong sige kag comment. Makaana daw nga robot guro ni. Magselos man na si FB. Jud, grabe sa niyo kuan may. Diretso man registry. Si Lolo Mets. Pero Lolo Meta. tingguulan ako gabi pati kuyawan ako gabi eh. Nawagtang ako ang Facebook. Napalaw ko kung paningkamot o kung saan niya kay nawa man di tanan. Nawala man gabi eh. Ang sa oras man, wa ko kabantay. Mga alas 12 kapin, nawagtang. Tanan na, grabe. Oh, grabe yun. Natulog na ko. O niya, Domingo, ayaw dagway mo ka problema kayo kung sa inyong handaon. Kay, okay ra kog dalhan ko ni utan kalamunggay diha.
Ha? Okay. Basta, ano na ko ang taga CDO, kanang taga Bukidnon, Valencia, magpa-reserve gid sila sa product kay para maka-avail po sila sa kuan ba para walay mahay kay basin wala sila din na nagpa-reserve niya pag abot sa kuan wala 1 kilo gi ingon 750 wala man nagpa-reserve good dapat magpa-reserve gid sila sa product. Gani, kay ang dili makapa-reserve 1,000. Oo. Ang makapa-reserve 750. So Oh. walay mahayay kay kana gina-announce gid na nga magpa-reserve gyud. Oh, pa-reserve mo kay para maapilan ta mo sa tatang VIP code kay uy, delikado manig ang akong madala katurang nagpa-reserve. Wala ra ba ko na-apil sa listing basin wala ko i-apilan ng bagdok guide. Ay, ako na nang gibudgetan daan. Joke, naabitaw ko. Ako nang gibudgetan daan. Si Ma'am Sonia, si Ma'am Estorlita, si Ma'am Venus. Kay balo naman ko nga naagi na sila. Oo, naana sila kay konbe na. Solid. Kay pakanon man ko nila nag-chow-chow. Oh, chow-chow na po di ay. Chow-chow. Chow Queen. Oh, pastilan siya. Kining gidamgo ko gabi ba? Sa medam ko ni mo, sir. Nahimo ko na kong negosyante. Negosyante sa... Manukan. Kuan ko no kanang naako tubangan sa Andox ko no niya ako sa manukan sa gihapon. Ang ngalan Undax. Undas? Undas pa? Undax. Undas? Nabubulan, senyor. Joke ra na. O niya, kining usa man karong Domingo o di nagplano manggug ko nga diha sa Cagayan. Depende ni. Ha? Depende. Kung magpa-reserve diha na madawat na nakong lista, doon na ko'y plano nga ang set diha sa Cagayan akong itag 500 pesos. Bagong set. Basta. Doon na lay lista. Nasa listing. Oh. Nya kay daghan-daghan na bagid to. Ang first bat na kung napasa sa imo daghan na to. Ako ning lantawon, basta lang yun. Pero di pa na final ha. Mao na yung giplano kay sa Cebu, nag 500 naman ko. Bagong set ha. Dili na pareha sa una, bagong set. Ha? Dapat yung pa-reserve dito sila kay ang ning brato na gyud. Kay birthday ba na no? Birthday. Ay naon siya, nakadaog magamay. Lagi, makadaog tanan. Daghan pa kita, sir, tang. Ha? Makadaog na sila karon makapatarget karon na mo. Daghan pag ining magpa-reserve ba. Nagplano ko nga hasta ang Leyte ug Bohol. Onya, pasalamat pod ko sa mga tao kay 83,000 na kabuk atong followers. Apod ning induta. Daghan pagid nga. Kay Ha? butan ba kay ka? Iblis So- na sa Ginoo ng buotan. Buutan ramantag di ta mayabag. Ito, importante na ba sa tao ang batasan. Ang batasan yun. Ingon sila nga, ala kangil adog batasan di makaog iro. Lagi. Ika nakakita na kag iro ni kaog batasan. Wala. Di gina makaog iro ang batasan. May magnaanay bukog ang batasan. Lagi. Yun. So, lagi na sa tao yun ang imong kwan. Wala gina nagbesa. Hetsora yun. Lagi na sa batasan. Maagid wag na magbase sa hitsura. Oh. Siya diha. Pero wasa kay hitsura wag gyud mabasihan. Basta ha. So, tagain lang kog lista ninyo, labi na gid sa Dipolog, Zamboanga del Sur, kay magregalo ko ninyo. Ang akong regalo dili lang kay ang bagdukan. Hasta atong produkto akong iregalo ninyo. Wow, grabe ni gid ni. Nakabagdok mo ko gamay atong 227 og 9, katubang 973 og katong kuan ba? Katong 357. Lagi ako kay kagdaog ato sa tang no. Gamay ra gud. Sakto ra ipalit og kuan. 500,000. Wasad. Dako ra sada. Gamay ra. Pila ka gamay. Ang kanang gamay nga grasya niya atong i-share sa daghan. Mas mudaghan ha. Tinuod yun na. Tinuod na siya. Oh, proven and tested gina sa kuha. Tinuod kaya gid na. Oh, tinuod na. Wa tay gistorya diri di tinuod.
Okay. Dapat kanang mga followers din na karon nga naminaw subang pa-reserve gina sila sa product labi na gitong di ba abot mo kag bukid nun Valencia abot na daghan man nananawkot so ang taga Valencia bukid nun man higi nagsidigo musugat na sila napagaytoy taga Wao napatoy taga Hingoog Medina Salay Balingasag Hasaan Bulwan. Basta dili na tanan sila sa CDO mo na nga daghan jud diri ang CDO. So mo na ako naminaw na sila karon para reserve lagi mo sa product kay tanawan gid ni Sir Tatang ang listing. So kung naa mo sa listing, cover gid mo sa pila to? 750 pesos pa. Pero ako lang taon ha. Magdepende man kay karon ako magginakita nga daghan gyud ang nagsuportas ato so ato pud mong lipayon dia kay nakauyon man pud mo sa produkto di ba? Oh yeah. So ang atong gisiguro diha nga makagamit mo kanunay sa atong produkto mo na nga doon na tay mga dagkong discount tungod sa inyong paggamit kanunay sa atong produkto di ba? Tinojud na. Okay kayong product. Paglantaw ninyo kanunay, pagpulaw ninyo kanunay, di ba? Bahala lang kung mga restrict ng account niya, basta kayo makashare lang. Bitaw, ang product okay gid kay na. Kay how many years ko nagamit ana? Pila na ko kay years nagamit sa product? Okay kayo, okay kay sa tanan. Unya, kining kining okay yun kayo? Okay kayo kanang parihan ako nga ulceron. Ulceron de ka? Ang bawal gid sa ako magutman, mo bitan man ako, oy, magbaon jud ko kay bawal sa ako magutman. Masakit din akong tiyan, dugay kay molian. Okay kayong tiki-tiki. So, sa wala pa diha ka try, okay kayong tiki-tiki gyud. Ugahan mo kaon. So, ay makahurot na mo isa ka rice cooker. Sa kakaldiro nga rice, basta mo inom og tiki-tiki. Klaro ha, gyud basig mahurot ang rice cooker, wala tay longagan. Ang rice, ang kanon di ay. Ako ganang sige kog inom og bayo billing tiki-tiki manungkab ko kadlawon. Kuan ba yagid siya? Kanang okay gid kayo mo nang sa wala pa nakatry diha. Try mo tiki-tiki kanang di mo ganahan mo kaon. Kana day mga dysmenoryahon, inom mo tiki-tiki, di ba mawala ng sakit sa iyong puson. Gani. Kanang dysmenorrhea nya. Kanang yung kuan. Kanang yung nagmayuman ha. Kuan siya na siya dun kana din mga tagas og sugar, mo ubos na. Kay si ma'am kuan gani og gagamit gyud siya ana. Natingala ang doktor kay nganong ning ubos yang sugar ba. Iya din gingnan na ako gina-take na herbal kanang tiki-tiki. Kini ubos gyud yang sugar. So okay kayong tiki-tiki gyud. Para sa mga tagas og sugar, ana, tinuod na tinuod gid na akong gisulti. Kamu nakagamit man gyud mo niya. Di ba? So, mo na sa mga nakauyon sa tong produkto mo gina ako kay balo ko nga daghan gyud ang nakaon sa produkto. Mo na nga haron lang gyud nga makagamit mo, makapadayon mo sa pag-inom atong pobratuhan, di ba? Okay kay. Sa una magkutsara-kutsara mo na karon kay ni Brato naman, inyo na tungabon. Tungabon. Dili na kutsara ko di ba? Okay. So, Ma'am Arlene, mao na ni ha. Tagaay lang kog lista ninyo kay atong desisyonan. Sa pagkakaron, ang atong set 750 pesos na. So, depende ni ha. Inig 500 ako, hinaot nga malipay mo. Basta lagi mahurot na imong product. Ay, lang sa ninyo gugda, kay wala may ibaligya. Balsa. Mo diring product magdala sa tiwot certain. Kay daghan mo guni diri? Gani, unya, amang hinaot lang po, tangagiyahan po, tas kahitasan nga makaserbisyo po tagtarong kay luuran ra ba ta usahay. Lugi, ngano man? Ay, suod naman certain. Saon nga, sige maguslag kiss akong tangkugo. Nakaluuran man kuno na. Dito lang sa akong naong. Magtalos. Mo na mga kuan di ha. Basta mo to. Kanang luminaw karon ni na sa imong live para reserve mo, sugat mo kay na. Pa-avail mo sa 750.
Sugat ka mo kanamo, kay kung di mo musugat, kami sugat ninyo. Bitaw. Ah, Morning guys sa tanang nananaw diya. sige ma'am, padayon. Oh, basin natingala na sila nga wala ko diya sa live na register ko ha. Dili ko ka-comment. Naala ko nagtan-aw man ko, nag-share pa gani ko sa live. Mo na solid supporter. Bahalag mga kuan lagi, mga restrict ng account. Yes, oy. Susunan kag 1 week na po din ko nga sus. 1 week na po ni register. Grabe gini nga. Suko man oy. Oh, na. Sige lang, maulian ra na ha. Basta mao na to ha. Oo na. Kanang tanong nananaw pa reserve gyud kanang musugot sa CDO kay para namo sa listing kay tanawon kina ni Sir Tatang. Ya, ako Taga na Bohol, naman sad. O taga Bohol manig CDO. Adili, grabe po ka mo yung paplitihon. Para biso ba? Base no ta kay balo, magrasyahan ta, nya matarong natog dala mo diha mga katawhan, nya makasinabot lang kita di magin nato na kuan gyud nga, di magin na nato mapasalig, mapalaom pero maningkamot lang ta nya nga matarong lang gyud nato ba nya doon na tay Christmas party, nga na ba, di ba magkita ta. Oo, kay para bibo. Oh. Di ba? So ingon na mga kalambuan ba? So ang ato anin dure kalambuan. Oo, Balag ginahinay. Balag kay ginahinay. numero. Oh, sige taga numero nga kanunay mo na. Unlimited na yung numero eh. Unlimited sa ang sige gawas. Bahala bahala na ni, di ba? Basta kay ang ato nga gawas ana, do na putay laing mahimo. Ulagi, sakto gina. Di lang ta mo buhi og istorya basta maningkamot lang ta basin di ay mahimo na to, di ba? Oh, bata kay balo. Kung himuon na oy. Mahimo na kung himuon. Himo himuon lang yun, mahimo. Mahimo gina basta magtinabangay ang tanan. Oh. Ara na siya. Sige, Ma'am Arlene Dab. Salamat, Ma'am, ha? Sige, kay murag taas-taas na kayo akong istorya. Di, sad mo. Adto na may mugika na sad me. Mag-self-store mo, sir? Oh, mag-adto na po. Mag-adto na po sa itong produkto po. O, lagi, kay daghan po sang gahulat sa taga Cebu baya kay... Grabe nga ang manugat, ros tulido, balambang, galinihay, murag kakubrag pantawin. Ay, si Juan gani, sir. Ni anta biya si Ma'am Jacqueline diha sa inyong house. Nagpalit siya tiki-tiki. Kay mo angay, bigit siya na niya. Lapu-lapu, ba siya gikan. Ma'am Jacqueline. Ingana siya Toledo. Ma'am Jacqueline. Matan gani imong wife gani. Ang imong wife yung gipalitan kay pag-anhan niya dito sa imong brother, wala naman dito. So, gitudluan siya nga. Dito na sa balay ni Sir Tatang, anang may sulod diha sa may skena, dyan may tindahan. Nanawag siya na po. Siya nga, wala ko kabalo. Kuan, anay ko mo na ang ana-ana. Kung may gani, gitudluan ka, nganing balhin na si Sir Tatang. So, nagpalit siya. Upat man siguro ka tiki-tiki, kining angin mo na siya, anak, sir. Okay na yung kuan kay high blood, kaya pula si Ma'am Jacqueline. Oh. Kaya lapu-lapu siya gikan. Nag-service man sa noon. So, daghan niyang gipalit. Pag mahulot na sa daw to, kadumdum naman siya sa imong balay. So, dumdum na siya. Kaya imong wife yung na istorya. Gani, dire, kay balo, manggugko. Ni Ma'am Jacqueline man ka. Ma'am Jacqueline. Oh, kay balo ko Ni nga rin man si Ma'am Jacqueline, pero wala lang ko dire. Wala lagi daw ka niya. Yung ko nga, niya na siya nga. Nakita gid mi na kay istorya mi sa kuan, wife ni Sir Tatang. Yung ko, naman diha, nagbalhin naman sila po. Ana. Magdumdum na kita siya. Kung mahurot na to, sir, magdumdum na po siya diya. Kay kadumdum naman siya. Itong primero sa to, siya kadumdum. Ditudluan sa to na ko. Niya, busy, kay kukuhay. Ka man din ang nanawag. May pakangawa, pakakaari, katultul na ka. Lagi kay tudluan man sa ta mangutana ko pangutana lang ko diha ma'am ana nakatuod siya atong primero Kasi ana-ana. katong nagpalit siya product pod katong sa imong brother nakapalit man siya nakaana man siya sa balay sa imong brother yan wala dito nahurot na pud yung product niya wala naman na dito so itudluan siya nga nimbalhin na mo so nana ang product sa imo na diha o ana so nakatultol sa imong balay so magdumdum na daw siya diha. Sige. Salamat ka sa pagtudlo, ha? Kay butan sa na si Ma'am Jacqueline niya. Luisad ba kay na... Ikaw di ka butan. Malita ni.
Maldita kung mina, wag tao nga di bang binuod. Wag tao di butan. Basta tarungon lang. Maldita, oy. Ano, di ko kayo, may butan ko, ay, abusaran man, oy. Dili oy. Ay, may maldita. Okay, maldita ni. Mao, Ma'am Gina, sala ang magtuto, naglantaw karon. Hi, Ma'am Jenna. Maldita ni mo. Hi, good morning, Ma'am Arja. Si Ma'am Gina, di man kahibalong masuko. Ma'am, Ay, sir, nataas na sa nang subilanon. Sorry, Ani. kini ang akong kagahapon. Pagkatawahan ko din mong balak, eh, bumula ka ng ma-restrict na giki. Sige, mag-comment. Nadaot sa sigig send og emoji. Malinaw magdigualay mong balak nga. Unsaon man na amo, nasuko din si Kuan. Selos na restrict lagi. Oh. Sige, tabi lang ta balik unya hapon kay or unya odto kay kanang kuan ha. Mulawig na mi ha. Oh, sorry, good, sorry. Nataas ang istorya. Sagoy sorry oy. Salamat kayo ha. Tapos, okay. Ay sig sorry diha. Himuon di sorry so. Sige. So, pa-reserve na ng kanang naminaw karon din na nananaw si mong live. Mo chat yun mo na ako kay para manamo sa listing, magpa-reserve ba sa product. Kay doon na kayo. Maminitis na lang. Mo gyud. No? Sige ma'am, salamat kayo mama. God bless ma'am. God bless ni mo, Sir Tang. Sige ma'am, amping. Okay, salamat kay ni Ma'am Aja Jane. Naglantaw karon ni Boss Luloy, das Ormoc Leyte. Oh, so pastilan. Ni Boss rin ni Monte, ni Boss Arnel. Sa tanan nga mga nanugat dia Southern Leyte sa Maasin o sa Tacloban. Mababait na mga tao dyan, ha? Oh, yung mga kaibigan nating mga waray, mababait talaga. Hi, Ma'am Elizabeth Kahis. Murag kaila jud ko nimo. Sige, salamat ini mga minahal, binlantamog. Walay tao nga dili mahigugma kung imo lang higugmaon. Walay tao nga mubati ang batasan kung imo lang respetoon. Tanang tao kabalo masuko. Kung imong pasukon. Magpakita taga respeto kay diha walay dili magbinuutan nga tao diha kanimo. Maora to ato na mi kay late na histulido. Daga salamat. Salamat kay 83 mil na tagabukoy. Shout out to Ma'am Philly Ibarra. God bless. Makadaog ta, ha? Makadaog ra ta mga minahan. Sayo ba layo ba kayong Abril? Salamat itanan. Bye-bye. God bless. Good morning.